ko lang, kiling Unsay mo? one set lang, Lourdes, one set lang. Oh, sure. Okay, one set. 8 ka puso, nya anli ang utok ug atay ha. Okay, 150. Okay, palihog ko. Okay, sige pabuta. Andamon ako ha. Lingkod sa. Wa kay katabang? Ay, ako ra uy. Wata ikasuhol kung mangita pa kog katabang. Mao ba day, kagihana gini mo Lourdes, oy. Kayod lang kita Ramon. Ay, palabi, oy. Ninda pa kag tuslubuha. Ya, sa isbuntag. Ninda pa kag isda. Ay, trabaho lang kumon uy. Kuha gyud kag kaabag nimo. Wa lagi ikasuhol. Way mo tabang nimo kung dili ka manuhol, di ba? Na may dili magpasuhol. Uy, imposible uy. Imposible kaayo. Dili Lagi. magpasuhol no. Lagi. Kinsa gud in taon ng tawhana. Ni tagag ba na? Ha? Bana? Ay nako. Lisod pagitaon ang bana karon oy mon. Uy, ha? Lisod ko down. Sa imong dagoy? Ha? Nahimo gud ka nga queen of single mom. Ay, am-amal nas ka og galingon mon. Apil-apil sa taan na oy pawa sa stress ba. Musa mo tilag kawa ang imong stress kon. May mutabang nimo. Ay maningkamot lang kog ako mon uy. Oh, pero mag-antos man ka. Ha? Mangita gigag katimbang sa buhay, Lourdes. Dere mo order oh. Uy, thank you. Salamat kayo. Welcome. Oh, nausap na imong gamot. Ay, mga paso-paso in town eh. Magluto gud ta, magmantika ta. Usahay mo pisik mo ni resulta. Ang hamis nimong mga tudlo. Ang hamis mong panit. Wa na mon. Kuan na, mitoy hakaw na ang ugat sa kamot. Nanimaho na lang aso niya, aslom na kayong singot mon. Ay na lang mon. Kung natagan ko nimo higayon, Lourdes, katimbang ko nimo. Uy, Ramon baya. Wala tay panahon anak mon, uy. Ayaw pagsultingon na ana, Lourdes. Patagi po nagigayon. Ang imong kaugalingon ba? Mon, lisod na. Wala ko magkunahuna pa, ana. Ang akong paningkamot karon no, mao ang kalampusan sa akong anak sa iyang pag-eskwela. Samot! Nga magkinahanglan kag kaabag, Lourdes. Ramon, Ibaw yun ka, kaniadto pa. Nga, sayod ka sa akong tinguha nimo. Pero, nalapigal lang ko itong mistiso. Mistiso mga to. Si Albert ba? Siya ang imong gisugot. Agad niya. Pero, gipasagdan ka lang. Pumaniya maangkon ang imong katamis. Ramon. Sorry sorry kayo. Nalakbit lang na ako ang atong kagahapon ba? Ay, mao gining babae ta, mon. Ngano ang babae, Lourdes? Kaming babae, mon, muramig kape. Kape? Muramig kape. Dili na hot dun kung wa na ang kainit. Lourdes. Pero sagdi lang, uy, tungod kay kamo sang mga lalaki, muraman sad mog MP. Impi? Ha? Kamo mga laki, mura sad mog MP. Among isuka kung dili na maagwanta. Uy! Unsa? Tinunoy. Tagam na ko, mon. Di na ko. Focus na lang ko sa pagpahuman sa akong anak. Today, kining, unsa bang graduhang imong anak? Graduating na taos nursing. Uy, mao ba? Uy, kaayo na ko di ana. O tawin, mo nang kayod ko tamas ginhawa. Dawaton bisag unsay mahitabo para makahuman lang ang akong anak. Kung natagal lang ko ni higayon, Lourdes. Saan ako? Dili ka na tantong mahago. Tungod di na ako. Katimbang ko nimo. Ay, ayaw na lang mon, oy. Lisod na. Kadaghanan na ba sa mga stepfather, no? Muhuong sa anak sa babay. Uy, baya, dili ko ingon ana, Lourdes, uy. Ay, sige na, oy. Tiwas nagkaon diha. Lamig baya na akong tuslobuwa. Oh, lami, uy. Mainan! Nausagod ka diha. Sige ka mag-atubang ni Noy Ramon. May ubang customer, oh? Ay, niabot na di ka, Inday? Oo. Sige mag-atubang ang Noy Ramon. Nanguyab na ni mo? Jasmine, ay ba't sulti, uy? Wa mo ka makatiman sa ubang customer. Nay naglingkod sa pikas table, oh. Ay ako naman na silang gikuhaan ko silang order, good? Ayaw pagya-iya, uy. Jasmine, Tagay ko kwarta diha, be. ang nga naman doon na kay palituin. Kung gigutom, kakao na lang.
Pabugo ba gini mo maoy? Oh. Nangayo ko kwarta. Dili kaon akong gusto. Unsa bago di ay unsa may gusto di ay nimo? Magpalit kog milk tea. Okay. Di ara oh. Ambi. Isuod ni nga akong bag sa kwarto na ako. Kay magpalit kog milk tea. Sige na. Ikaw na rin palit, be. Kay kapoy ko. Oo, sige Inday. Ako na lang. Lakaw na dayon. Mawili pag ikaw ni Ramon? Day, Jasmine, ingon ka anas imong mama? Oo nga no. Unsa may labot nimo ha? Ni Ramon? Huwag ko'y labot, pero naluoy lang ko sa imong inahan. Unsa? Naluoy ka. Nagpabilib kang mama. Jasmine, husto na ha. Lakaw na sa kong gisugo ni mo, ma. Ramon, pasensya na ka sa akong anak ha. Ngano ganito mga yung kagpasansya, anak, ma? Jasmine, palihog in town na yung mga customer nga naminaw nato. So what? Sige, diya ka na. Mubalik tayo ko. Paliton ko na imong milk tea. Unsa man ka ni Ramon? Ibog ka sa akong mama? Jasmine, Ako pa ni mo, Noy. Dili na lang ka magpatuga-tuga, Noy Ramon. Pobre, Rami. Punan pa ni mo. Samot ka, pobre. Day Jasmine, bisag magpuyo ka pa sa bahay nga bulawan. Pero dunot gani ang imong kinaiya. Lagom ka pas uling. Unsa? Huy, kahilas gud nimo. Ikaw, unsa man ka ni Ramon, ha? Habal-habal driver ka lang. Okay rin ka day. Ngano mo day ako kabal driver nga akong amahan, ha? Ngano mo day? Pagilom diri ko, oy. Sagbat baya ka, wa kay labot. May labot ko. Tungod kay ako ng tatay. Rico, gusto na. Dili tay. Hamugira ka ng bayana? Sa ligay mistisa ka? Ha? Anak na makasamir ka ng paut. Unsa to? Unya ikaw, ha? Ikaw, unsa man ka? Adik-adik ka? Gusto tingali ka, kung tako na kong pedeya, no? Hilasa ni mo eh. Ayo tingali ka eh. Unsay ayo? Rico, pabadlong. Oh. Hala. Hello, Jasmine. Come on, dali na. Oh, yes! Nay Ramon, sultihin ako mama, ha? Ngigikuha ko sa akong classmate kay mag-group study mi. Okay? Diha na mo. Naluoy ko niya. Ngano ko to naluoy ka niya tay? Sa akong tanaw, itom ang iyang ugma. Madikta kayo. Hilas. Gitamay paghanga. Usa ko nagkakabal-habal driver lang. Ayaw to hatagig bili ang iyang pag-BI-BI na ko. Okay ra tay. Pero may ataso pa siya nako. Adik tuod ko. Pero may respeto pa ko nimo. Rico, Diya ka tay. Rico. Kadit lang, Jasmine, anong tuwa ka dito? Ha? Nagsusi lang ko sa negosyo nga, gipadagan sa akong parents dito. Mao ba? Dagay mga itong nindag tuslubo. Unsay negosyo dahil sa imong parents dito? Actually, kato mga sidewalk vendors dito, ang naghatag og pangunan nila, mao nga akong parents. Mao ba? Maluoy mo na akong parents sa mga vendors. Mao nga gihatagan nila og pangunan para makatabang po nila pa. Haluoy magud kaayo sila. Mao nga akong giexplikan akong parents nga hatagan sila og capital para makatinda pod pa. Very good, very good. Pero wa ko magkakita sa imong parents, no? Ang transferee man ka, pag fourth year naman ka. Ang akong mommy to sa Singapore. Oo. And ang akong daddy to sa New Zealand. Yaman. Police sila nurse. I see. Yes.
palitan man gani unta ko nila og kotse. Kay para ako ma-service ba, pero dili pa mo ko makamaong mo drive. Oh, mao ba? Pwesto duluan di ka. Really, Johnny? Yes, of course. Oh, thank you so much, Johnny. Okay, Oh. Beach resort? yeah? Uy, wa man lang mananghid si Jasmine. Isirit lang. Isa kay sa manindot kayong kotse. Ba group study ko na to sila. Oh, mao ba? Ay, ako na lang isod sa ref sa mong silingan ng iyang milk tea. Naluoy ko nimo, Lourdes. Ramon, Sa kinaiya sa imong anak. Sorry Pero, naluoy ko nimo. Sika-sikaan ka lang niya. Ikaw pa'y gisuko. ay Ramon, mao gining inahan. Anda mo sabot sa ilang anak. Ayaw palabi, Lourdes. Tungod kay ang sobra mong pagpangga. Mao'y maghatag og dakong problema. Ramon, John, imong cell. Ay, okay. Oh, imong beer. Oh, nga ko ni Daddy. Hello, Daddy. Hello, Dad. Oh, magpadagag dollars na ko. Pila mo ipadadad? Oh, $10,000? $10,000? Yes. Okay, Daddy. Ay, bawo ka, Dad. Sultihan tarang ka may uyab na ko. Kung ang pangan, mo si Jasmine. Iyon ka man siya ng akong pangalan. Yes, Dad. Wapa. Wapa kaya. Yes, Dad. Mistisa. Oh, of course. Anak mo donahan, Dad. Mamili na pobre. Mao niya nga kung pangasawon, Dad. Okay? Di akong pangasawin. Yes, Dad. Gusto ko, in grande ang kasal namo. Ato na mo ang kasal sa Chateau by the Sea. So may puntahin ganyo. Okay? Oh my God. Nag-guess ko siyang kasal. Yes, Dad. Okay. Okay, thank you, Dad. Thank you for calling, Daddy. Bye-bye. Johnny, Yeah. Nakadungog ka. Ako nagisultas Daddy. Bawa ka, dako kay kugugman mo. Ako lang sultihan nga. Ikaw kaya akong pangasawon. O nga itong kasal, ingran, di good. Ando na to himo sa... Mawa pa ka kanadya. Chateau by the Sea. Diya sa may puntahin kanyo. oh Johnny. Nawag mo ko si Daddy Tony Magunsya. O akong padadaan og dollars nga $10,000. $10,000. Really? Yes, yes, Jasmine. Johnny. Jasmine. Ay ko palipari, ha? Yes, I'm yours. Alas 3 tas kadlawon mo pa siya uli. Hasan naman ni siya, uy. Tawagan ang iyang cellphone. Dili makontak. Jasmine, pauli na in town.
So ari lang na abang ka manawag. Hindi ka pick up. Yes, Johnny. Kay kuhaon ako ang mga data sa mga vendors dili. Mao ba? Pila ka ang imo magkubra diha? Gamay ra hinuon. Pila ra man ng 20,000 a day. Oh, Mga data lang na. okay. Sige. Bye. Ingat ha. Bye, Johnny. Love you. I love you very much. Okay lang. Tagal juga. Yay. Pagtingay. Hello. Uy, Juan. Asan ka? Yatod ako sa airport. Yes, madam. Ni si mong mata, tarong nga giko, Juan, ha? Tarong nga giko. Kasi nagbinuang ka sa mong pag-eskwela, ha? Nagkuna na ba ikong gasto ni mo? Na magbinuang ka ni Kaput Blood kasi mong iko. Yes, madam. Bye. Nganong karon pa man intahong ka? Ayun na pa sige pangutana diha ma. Group study mi. Di ka kasabot. Ay nangutana ramang ko, ay lang kong kasuko. Naibaw ba yagit ka ha? Labihan akong paningkamot ka makahuman ka sa pag-eskwela. Bisa nag-inusara lang ko na ningkamot ko. Nga mapadako ta ka, mapa-eskwela. Bahala na kabayayat ko dire ang importante nga makalampos ka. Namuiboy ka? Layasan ti ka? Jasmine! Ang suggest, hindi na ka muli sinyo. Dili na, Johnny. Mao ba? Magpakasal na lang ta. Kasal. Dili pa mahimo ron. Tungod kay sigon ni daddy mga 1 year patingali nga muli sila sa daddy gikan sa Hawaii, no? Mao ba? Yes. Mauna. Unian ng kasal. Asa na mo ko ng kasal dali ko na, be. Hindi. Johnny. Jasmine. Hala! Nasakpan na dito ka, Juan! Animal ka! Mapatay ko ikaw! Alejandro, Ayaw sa bakit! Isunod ka! Kinsa ko? Ano tayo nagkikinsa ko, ha? Ako ang tagiyan ng Johnny! Ug ako'y nagasto siyang pag-eskwela. Driver ko lang ni! Unsa? Ikaw, babay, ha? Ikaw, diri! Aray! Layas! Aray! Ako ba? Layas! Ayaw pagsigig hilak, Lourdes. Pila na kasi mana nga wa mauli si Jasmine mo. Ramon maluwi ka na bagi ko. Luyo sa imong pag-antos. Mo gibuhat sa imong anak. Pagitaon ako siya, Ramon. Pagitaon ako siya. Tamangan ti ka. Tara, pangitaon na to siya. Masintua sa iyang mga classmate. Salamat, Mon. Dawatan pa baka ko ni Mama. Jasmine, ikaw na? Manang Sabel, Pwedeen man itahon ka, uy. Imong inahan, hapit na lang itahon mabuang og pinangita nimo. Nganong karon ka man lang?
Imong mama no, adlaw ug gabi nagsigi ang taog pangita ni mo, day. Mao ba ng Sabel? Kuhaon ko ng tingali ang uban akong mga sinina. Mauaw na kayo ko ni Mama. Ihipuson ko nga akong mga sapot. Nahipos ko na nga akong mga sinina. Mudali na lang kong biya diri. Samtang wa pa si Mama Lourdes. Oh, naabot na si Mama. Ma, ikaw na ba na? Wa may nitubag. Ma? Ang anong wa ka mo tingog? Diri! Nagbunot ka! Isa ba? Kuhaan ko yung bonnet! Rico! Ang kunang ko ikaw! Ayaw! Gabunti ka! Sabayas ka, Rico! Diya na mo! Maniagas! Niagas ang tagan mong dugo! Si Rico gipusil! Gipusil sa mga polis! Ma! Salamat na. Ibalik na. Ma, dadwati ka sa ospital, ma! Tabang! Ang akong mama! Ngita ko nimo. Uwa, panimo. Mainom ang imong Ma! milk Ma! na kay sukuon ng milk tea. Hangyo lang. Tiwasang imong pag-eskwela. Aron di ka mahisaman na ako nga usa ka single mom. Haltik ka. Dito ay naliog ni Mama! Ma! Tubag ako, Ma! Tubag ako! Sorry! Sorry, Ma! Ma! I miss the days when you were here beside me, Mama. Ikaw na. Happy days when you Pagkahit si mong dila. Na mo pabati ang mga masakit ka po ngadto si mong inahan. safe in the Wa ba ni mo ipa ang iyang mga sakripisyo aron ikaw pagkakita sa kahayag. Gipuyos ka sud sa siyang kabuhan sa sabakan sa imong ina. Wa ba ni mo ipa ang kubal sa makamot sa imong ma'am? May trabaho aron ka lang makakaon. Wa ni mo raw na og ipa ang mga pagdukaw matagabi aron pagkutaw sa imong gatas. Wa pa rin mo mapangutanan ang imong mama
ang kapuy-puy sa mga bukton nga nagpugos kanimo aron kamuhilom sa imong paghilak. Tini magigala natapos kining maong sugilanon nga gipaom atol nining Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan single mom nga giswat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares ug inapilan nining musud. Sa papel ni Lourdes, Jennifer Dato Binusa, Ramon Oje Kumpukra Casa, Jasmine Jaylee Raganas Haka, Rico Chanchan Lara, ang bayot Alduin Akota ug si Johnny mao si Zeus Franco. Hangtod sa sunod nga higayon, salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong pagpamalandong alang nining atong pagsaulog sa Semana Santa.